Personal nga giyatuan sa XFM News Team ang balay sa giingong biktima sa pagpamato pasado alas 10:30 sa gabi, Nobyembre 8, 2025 sa may Purok 9 KM4 Barangay Kasisang, Malaybalay City, Bukidnon. Sa eksklusibong paghihinabi sa tag-iya sa balay nga si Gianna Leyte, gikabutyag nini nga mga pasado alas 10 sa gabi nahitabo ang maong pagpamato og niadtong tungora. Anaa sila sa sala sa ilang balay na natulog tungod ng lantaw matod pa sila og TV. Apan nakurat na lamang sila kay adunay mga gagmayng bato nga gipanglabay sa ilang balay. Alas 10 na to siya kapen na kami dili mi sila mas natulog kay kuan lagi tanami sa lidaran mga bata pud wala na tingala mi tadto nega pang bato kagmay pang bato na katadto na pud na maglabay-labay na pud lakaw siya ba di wala na pud mi wala na kadugayan kay kuan naman wag dako na ba dako na pang bato niya kuto nga among gi nag-chat ako nak nga kapitan ako ken ninoy kaning anya sa mi dili siya kuan na sa ninyo ebidensya ka pud siya kabalo nga kuan di ay di wala na pud mi nya pagkatudtod kay asin dako na gid kay mga bato bitaw nga gay pang labay dako na gid kayo na si tita dito na sila sa pikas. Gihilak na siya, gilaka na siya. Nanawag na dito siya kang kapitan, nanawag siya nga anion, mo tong paganina mo timing pod ako kay video lagi ko. Tingala ko kay diri ko sa kilid kaning sa kuan. Pag diri ko sa kilid mo gid pagbuto ba asi nagsinggita na lang gid ko nga. Ko tabang unya ang mga silingan pod biyan mo kay dili pod sila basta-basta mugawas ba kay adlo pod biyan wala kay minaklaro asa siya kay di man siya dapit. Ani pod akong bana yung mugawas unta siya nako. Ayaw na lang kay basin na nay kuan kasi maigo pata or unsa diha. Dugang pa sa tag-iya, nailhanan nila ang maong gapamato sa ilang balay tungod dili lang karon nga higayon kini gapamato sa maong lugar. Dugang panini nga kung adunay mga motor nga manglabay iya usab batoon og sumbagon. Pabalo na mi sir kay daan magna siya sige pang bato dan kanang naay maglabay di ang mga motor yang sumbagon or batoon. Wala gyud ni katuna pod ni kuan kay kanang balay diha sa pikas. Si bato pod na sila last week man ata to kita no. Then ang gibato sa ila kanang mabutilya ba. As in mga butilya ang gipang kuan mo tong iyang kuan kanina. Pagana di atong lalaki ingon siya nga mo apil gid ako siya og kuan pod mga kaso ni sir kay wala gid sir wala gid kaning asin ga pamuyo gid mi diri nga malinawon nga wala gid mi ko na sa iya ha. Ug buntag kita naman na siya musmay naman pud. Samtang desidido usab silang mopasaka og kaso batok sa maong suspek. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Ruston Villafranca, XFM News.